everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Mangayo ko kaon. Gutom na kaayo ko. Kundo na may nakadugog na ako. Maluoy mo. Gutom na kaayo ko. Daluyan ako tungod sa kagutom. Maluoy taon mo na ako. Oh, may tawag kay kinada kasagutan. Oh, ikaw? Oo, ako din si Lugoy. Oh. Lugoy ha, Lugoy. Ay, sa'yo pag dito, Lugoy. Day, kaon. Gina natin kapag kaon. Manok ni sinugba. O di asay kanon nga giputos og dahon. O niya, ibutan ako ha. Na, kaon. Kaya nibaw ko. Wa kay kaon. Salamat. Salamat kayo. Uy, hinay. Uy, bisag luya ka, pero dako kagkaon, uy. Gusto ko pagkaon, matukan ka, day. Day tubig, o gisod ako ng botilya. Ay, palabi, hinay lang. Ay, uy. Salamat ko kayo ha. Kada ko kaon ni Bayhana, bisag nagluya in taon, eh. Kining day, ay sabang edad ang taga pagkaon, ha? Kaya masuko utos nung Ryan. Ryan? Katong gwapo nga lalaki. Kala mahiubos mo sa tanim mo. Ako day ko gwapo. Gwapo mas ako, di ba? Oo. Gwapo. Gwapo sap ka. Di ay. Ayaw ko ni pagkaon. Ayaw ko ni balik. Ryan, di ay ang yangan. Oh, Ryan. Huwag ay kalimot ako. Lugoy ko, ha? Tarong aglitok, lugoy. Lugoy, gwapo ug romantiko. Ikaw, kisabay mo nga. Eden. Ha? Eden ang akong ngan. Eden? Eden ka? Kupahagod mo nga. Lami kay murag palaman sa pahan? Lami kay kanon? May kang kanon da? May katawa da? Isa mo kagwapa. O kalami isagol sa pahan, o makatawa ka. Nahimuot lang ko sa imong gisulti. Bisan og ni ako sa taliwa sa kalisod. Kining ikaw, dili man ka-ungo. Maorgi na nasukado dong Ryan, ka na mga ungo. Uy, mihilap mo ka. Wata magkaunsa para nangutanan ako, dili ka ba ungo? Dili ko ungo. Dili. Unsa may nahitabo nimo ha? Natibok adlaw man kang natuog? Pwerte yung kapuya kang no? No? Oh. Gikapoy gid ko pag-ayo kagabi. Maodi ay. Maodi ang tibok adlaw kang natuog kang. Unsa man? Laki ang imong gibog no? Itabi ay ini ay. Magatubang ganito no? Di man mahitabo nga di ko nimo maigo nimo sagpa o di ba kulata? Tungod kay nagpataka lang nagbuka ang imong ba kanunay, tikoy. Ay ngano laging naluya man ka ha? Ako na untang makuha si Ira May. Ha? Si Ira May? Oo, nya. Nganong naunta man? Misukol na ako ang atong anak, tikoy. Oh. Iya kong gipuspusan sa gidanihang tubo. Usa! Nabunog ko. Nangahugming duha. Ogwa ko na siya makiti. Nahadlo kong mabuntagan.
Gibalik ko na lang dayon ang katungha sa akong lawas. Nga dito ko gibilin sa katunggan. Mao ding gikapoy ka. Makuha ko na unta si Ira May, ang atong prinsesa. Imo na lang unta sang gitug-anan, Iska. Nga ato siyang anak. Aron dali ra siyang mukuyog nimo. Mauunta na imong gibuhat kang. Why nada, Tikoy? Unsa ko'y way nada? Kung ako siyang sultihan sa tinuod, nahibaw kung dili gyud siya mutuo. Tungod kay ang iyang giilang inahan, mao si Marina. Tingali kung si Marina ang musulti niya sa tinuod, mutuo siya. Kung mao, ipaingon ni Marina ang bahin ni Ira May. Patay na si Marina. Ha? Patay na si Marina? Imong gibalbal? Wa ko siya mabalbal, Tikoy. Namatay sa aksidente. Karong sunod takdol sa buwan. Pangitaon ko na usab si Ira May. O kinahanglang mahibawan ko kung hain na gyud siya. Ang ako lang og. Oy. Naunsa ka kang? Uha, Tikoy. Andam na bang akong pagkaon? Layo ko sa bahay nga nahimutangan nila ni Ryan. Ug ngit-ngitin sa akong nahimutangan. Nagsugod na sa akong kahadlok. Tingalig magpakita na ako si Iska. Katong ungo, ug iya na sab kong kuhaon. Oh, may hayag nga akong nakitaan. Oh, ang bata. Kinilang akong kita, kay mapawang man ang suga. Flashlight. Ngit-ngit manggod ka diri, mong kita ante ka. Aning unsa ni? Flashlight? Kita man ko nga gigamit ni Kuya Ryan. Musigan ni basta pisliton ang lingin. Salamat kay nagpakapanakan ako. Ug may hayag na dinhi. Nahadlo ka? Oh, nahadlok ko. Wa pa ko mauliis akong kahadlok. Sukat sa dihang gusto kong dadoon sa ungo. Oo? Mahadlok sa kog ungo. Kakita naman kog ungo. Oh, kakita ka? Oo, katong gipatay sa akong Kuya Ryan. Oh, Ang iyang naong kay murag iro, pero dako pa sa iro ang iyang naong. Pero Mika, tao iyang lawas. Ungo gyud to. dili kay maura ka na ang hitsura sa ungo, Inday. Kakita sad ka? Oh, o gusto ko niyang dadoon. Abot og iya pa kong nada. Iya tingali kong patsyon. Mangaon man nagtaw ang ungo. Akong nadunggan ni Tatay Lugoy ug ni Kuya Ryan. Daghan og ungo dinhi sa amo. Nihilak lagi ka. Mahimo ba, Inday? Hagyo ang imong magawa nga. Nga pasudlon lang ko ninyo sa inyong bahay. Nahadlo ko din Kay ako ra usap. Ug ngit-ngit kaayo sa palipot. Nahadlok manggod si Kuya, basin ungo ka. Dili ko ungo. Dili. Tuhoy ko, Inday. Dili ko ungo. Isupag mo ang akong ibaw, dali ah. Hala, si Kuya Ryan? Di ba giingnan ti ka? Nga ayaw pagdol ining babayana? Tugod ba kay gatuo kang ungo ko? Hinungdan nga imo kong gipriso ining halwa. Ayaw ko
mahibaw kung kinsa ko. Maunay dakong katarungan. Kung anong gibutang ti ka diha. Kay wa ko kaibawong kinsa ka. Og unsa imong gigikanan. Wa ko kakita sa imong nawang dinhi sa mong dapit. Dili ko taga dinhi. Gidako sa usa ka anananggal. O kay misukol man ko. Nahog ko dinhi sa inyong lugar. Og salamat na lang kay wa ko mapaliis sa akong bukog. Mga pangos lang kining akong naangkon. Kamong mga ungo. Maayo kayo bulingla. Drinalia. Ay, kuya. Sakit kay nga akong bukton nga imong gigunitan. Drinalia! Wa na gid ko balikan ni Ryan. Ubisa na lang katong lukoy. Kamingaw sa palibot. Gikuha pa gyud ang flashlight nga gidaha sa bata. Kangit-ngit. Mahadlok ko kangit-ngit. Unsa man kay nakita sa mga iro? Sapa kayo sila. Nagkaroon ka na akong kaunuran. Daan pagi ko. Nagwawang yung babayana. Aglana sa ungo. Mibukal. Karoon ka. Patyunt ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.